Sang gibisa naghanggi agahagdag to kay si Dante gasamok-samok man. Taguin na si Dante nak ha. So mato na kog briefing kay salamat kay kadto ni Ma'am Bisminda ning kuan magamit na jud nato ni atang ice pack. Bye Dante. Itaguan si Dante sa kuan guys sa kwarto. Ganahan ka na? Oh. Tumulong kurma oh. Kaya ba? Ganahan ka na? Buta mga anak? Tawa. Makuling ka. Hindi ko niya patrabahin dito. Hindi ako makabungkay diya o magbungkay mo ko din eh. Ha? Tawa ka. Ang tamad ka. Hindi. Basa na imong undahon ako nimo? Ako niya patrabaho ang dito. Init na daw, init. Badlong na ko niya kay init na ko. Ano gud ka? Init na? Kasi basta mo ta diri oh. Silan isa ako naman. Undang nako? Kaya na kay sayo pa. Ano ko? Undang na kami kanida o wiran ako. Wala. Wala ka. Oh, mahulugan mo ka ani oh. Oh. Kalupit na gawon ni ba? Awa ba? Ayo mabutang niyang mata mo. Tanawa guys oh. Sao na magtrabaho ani ron. Dapatunga man. Ahag sa ani oh. Awa. Dan uy. Awa ba? Awa kay oh. Ito mo kuha ni. Mo ni mo pagka. Sao ni pagkahuman ani? Isa. Tanawa oh, mahugan ka din na oh. Oh. Tama oh. Hindi siya wow ka. Mahugan ka. Arang. Arang ta, arang. Arang na, na. Arang. Sana. Mama, mulakaw na ko be. Maligyan ako kay skindi. Man ka maligyan na po ko kay skindi. Manuroy na ko kay skindi guys. Tulo ka klase na chocolate ug salad. Avocado, chocolate. Sang gibisa naghanggi agahagdag to kay si Dante gasamok-samok man. Taguin na si Dante nak ha. So mato na kog briefing kay salamat kay kadto ni Ma'am Bisminda ning kuan magamit na jud nato ni atang ice pack. Bye Dante. Itaguan si Dante sa kuan guys sa kwarto. Una ko ang naong gasinaw kay ahon ni sang butang ng sunblock kay protection ni sa jaghang kuko hapon gibutangan og kuan kay sige biya kog kuan to sa likod guys sige kog kanang pangkuy-kuy dito sa mga kuan ka nagahag lagi ko. Grabe ang oras guys kuwang ra kaadto di ana salamat ka Ma'am Bi di ana ko ano. Ja majong adlaw majong buntag ng kanan guys kumbati inahan. Kuan ag naseda ni 100 ka buok. Sobra pa di sa 100 ang masud. So mahrot niya tong 100. Kuan 1,000 na. So mga kada adlaw maka hurutag 100 ka buok guys, maka 1,000 na ta. Diya salamat ni Ma'am Bitani kay na nakapagupit ko sa buhok. Ang gipatarang Ma'am Bitani gahang buhok. Na late na ko. Kay pag ginadaghang kayo sa buhat. Salamat. Ay, malit sila o guys, hindi. Salamat. Lami ba? Hindi, lami ang skin day. Bakit amin yung box? Pakita ko lang yung box. Ayun, lami ko lang ang skin day guys. Naapelain.
Di apa yung saning balik na po, lami. Lami kayo? Lami. Sabi ko lang katong buko to. Salat mo, pagbuton dito na salat. Naurot na gusta. Ang panakong gusta. Salamat ate. Sa'yo ni mo tayo at Ate Noria Tanong. si Ate Nuria ka ng iyahang mama ani. Gagaw sa akuhang pana, mga kuan, irpo, kwento. Salamat. Lagi ka? Oh, babae. Ala, naminaw sila sa hong vlog, guys. Salamat Ate Nuria. Love you. Susunod dito Love you. Bye. Salamat. Uy, bye. Uy, bye, bye. Salamat. Salamat. Lami dete. Lami akong buko salad. Okay, inyang nandiyo tamo. Minabuhi. Salad bitaw to. Salad bitaw to. Isihan ni ate oy. Awa mo. Ano? Sa ikuan mo. Kaya sa nangaon diri ko ano. Salamat lami sir. Pwede lami ah. Ating lami ah. Huwag kaya huwag ko hao. Salad o avocado. Okay sa may mong shout out sir. Ha? Kisa may mong shout out. Shout out kasi mga asawa. Hindi ko sawa. Ay. Bitaw ko ron. Pitain mo. Bitaw. Manganak naman na. Oh, manan ba ko bit? Hala, katong nagtugas. Katong nanganak mo ka to. Lahi mapunto, nasundan man. Hala, ako na lang uban be. Ako na lang ko sa manag. Bitaw mo, vlog ko, vlog ko. Dali na. Pagwapa ra nimo, maklaro. Pagwapa nimo. Bitaw, na asa na bagugon ka po mo? Oh, nalam sa pagtugong. Asa may imo anak? Bukado, lami kay na. Sa'yo mo anak, Day? Puros man laki akong bata yung tao. Hala, lagi. Imit ako una usa ka laki. Baday kay laki. Ngo. Pangayon guys, akong manghod gani, masuko kayong isa akong pares pa unsay pagto ero ipanghatag. Bitaw, dahil kung may batang laki Ikaw man. din, may kalihapan, Day. Masuko kayong isa gani. Pangayon masang ay mang igsuon kay wala lagi bata lagi. Isa ate, ako na lang na imong gamay ate kay pila naman na imong bata. Ako na lang na isa. Yeah guys, kung sa mga ganahan mamalit og mga souvenir, dari ra jud mo na yung mga souvenir oh. Oh. Wala mga souvenir oh. Oh. Ika na na yung niya. Dili ka. Mingaw. Nako dari sa atbang sa Wheel Shark watching guys. Kusara? Kaman. Kaduha daw lagi na. Lami man. Oh. Sunod ka na, dili na tag-dress. Like 20 ba, break 2. Oh. Salamat. Di na kung tag-jis 22 na. Gikuwangan siya di ay. Oh, salamat. Salamat sa skin day. Salamat. Ay, thank you. Thank you. Lami, lami. Lami. Salamat. Salamat. Wala mo lamay coke sa usak Oh, saan mo ah? Kanang green. Hala na, napay green? Wala na, buko na lang. Buko salad. Ay, salamat. Amping mo, ha? Bayad. Oh. Salamat, kitaan ka dito sa akong viewers. Salamat ha, salamat po. Kuha na lang may nabilin guys ka ng chocolate na naman. Kulit na bilin. Yeah, chocolate na. Lami? Oh, kare siya abat na, abat na. Oh, abat na, abat. Abat. Dami abat. Dili na siya Milo ha. Oh, may luya. Kay awi naman yun akong buhok noon. Nga nang ipaadyo hinog. Gupit na. Tagpin. Gwapa kayo na akong migaw. po ng mixture. Kailan ka? Uli kong Ako niya na. Oo, iuli. Akong pares mo kao na niya. Wala na mo. Guys, nahurot na ag 100 ka buok. Buko panda, nog avocado. Ha? Oh, wala na. Wala na.
Ay napa dito ikuan, avocado o buko. Salad. Buko salad. Magpadala ka, mabalik man ko kay na may order dito. Wala, puno gali ni na. Ako gali ning gipuno. Pwede ra man din sa lukduhon. Pwede ra lukduhon. Ang kinabuhita nining kalibutan adunay kasakit ug kalipay dunay kapakyasan ug kalampusan apangan kining tanan pagsuway lamang. Ang daanan natin sa kanta guys. Ang kainit. Is 100 kabukang nasuda na pero nahurot jud siya. Mo balik pa ko kay na ini order dito kuan kanang napo ka salad ug avocado. Kausuli na ka. Adi ko guys kay na ining pa-deliver da ng buko salad. Diyan magdapo ko mga sobra-sobra ba kasi nog napay makahinagbo. So guys. Kuan gamay na lang pud to among iskindi maghimo na pud big usod. Ang imuon guys kuan na pud ka ng avocado kay ganahan sila. Ay kwarta day? Ate. Pili sila, oy, palit. Mukha mo din, apili mo manghod din. Pagkuhanin ka rin mo ako yan. Sa may mo kuya. Ay, kung lobe ka, ang puti ako ah. Tulo ka puti. Ay, ina, gusto ko ano nila. Jordan, ang kain mo ah, Jordan. Okay. Sana na kuha tibi. Lay po na sa avocado. Oh, lami po na siya. Hindi ko puti ako ah. Ano tayo, mangga unta oh. Yuli. Itong namalit ako dito, Yuli gyud. dili, kaduha dyan siya balik-balik. Yan. Kaduha siya balik-balik. Basta may mo buko or usa na lang ka buko ni. Tuyaw. Ano pa di ay. Kado. Basta may mo, Milo? Ha? Kasi lami man eh, lami? Lami man na siya kay salad man na. Di ba? No? Gusto rin sa ilo magkaon? Da, sab anong ka? Lamat! Salamat po. Sa gulan? Halit ko tayo. Dito. Duha ka avocado. Alis, buwan na lang at chocolate. Sige ko ah. Avocado sa ako ha. Duha. Hala. Mga Ito man ni flavor salad. salad. Hala, uy, naghana na ni. Uy, Salad, lami dyan salad bro, wala na promise. juding dayita ni. Stilan. Uy, madagdagan Lima sa imo? kilo ron. Mas, madagdagan Sa dili. Dili man, dugay pang man. Bili ka lang, andyan yung pera ko. Rin. Siman? Oh, Naa sa light shipping? oh. Madisgrasya siya. Ito starring ano yan. Sorry, gila ko kata. Ay, guys, kanang mangita ni sa kapam. Ayit kay, guwapa na beta. Bitaw guys, tinuod na mangita ni sa kapam. Wala na niyahang. Ay, nangitag apam. Kuhaan nga ng mga diha sa Amerika, diha sa mga Saudi, diha sa Ako Taiwan. ika-recommendar. Dahil ko ako. Bitaw, salamat. Salamat ating sa pagpalit. Salamat. Balik. Ang duha. Oh, diha akong mga naguban na pudbi guys. Hurot. Siyante. Oh, nahurot na po na mong paninda guys. Kaya ara dyan isang kakukihan o guys. Hala guys, bahala ka rin kay it. Smile lang gihapon o. Nya, sabay og kanta-kanta ba? Kanta. Ay, sabay mong paboritong kanta. Kuan. Ako ay nagwag. Kami. Ako ang nagwag, ikaw ang nagsawi. Nasawi. Bitaw nga akong gikanta ganiha kay sa bato akong gikanta. Kanang ganyan talaga ang buhay. Buhay. Nakalimot ko sa akong gikanta ganyan. Nakalit naman ko sa unang-una.
Asa dito ka dapit sa Cloud and Sky ka? Dili. Sa kuan ko, business. Rinyan ka sa Lord. Oh, Nilusot na ka dito. Ako kay salamat din sa nag-sponsor dani oh. Mo kayo kay bakit nga dako. kinsa ga ka. Taga Michigan, salamat di ay. Nice. Agwanta, nice. Nice bucket. Okay. Color Lala. blue. I like blue. Muhapit pa kay Lance dito sa mong amo. Ikuan ila commerce kay subo ko. Mo niya muhang kuan guys Ano kana nga mong kinabuhi. kinabuhi nga. Pero basig nga nira nang amuhang pangadlaw-adlaw. Daw. Happy na kayo mi. Happy na kayo mi nga. Sigurado na. Oo, sigurado na nakabaligya mi. Palit mi bugas nya. Sigurado na ning wa mi naglingkod-lingkod. Oh, Jod. Ulat ni Magulat og dunulan. Okay, sa itong mga na-inspire diha nga kuan, pwede ra jud mo manuroy. Pwede rin mo maghimog mga timo. himog Maghimog eskente. kuan nga. Inagnay klase guys, dari pud may satbang. Pilahan. Yahan. Ah, Salamat. Pagamping. Thank you, Nay. Ikaw po. amping my love. Ha, kas init pero guwanta ra gyapon. Lami man sa paminaw guys nga mo paninda nga horot.